So karon mga igsoon, update ta sabta sa ato ang lakaw karon na napunta sa lungsod sa Amlan tungod kay adlaw Martes. Doon na tayo schedule sa pulis. Kauban sa ato ang mga kaubang pastor. Nya salamat kay sa Ginoo kay naka-ministry punta sa prisuhan. Ug dunay usa ka kalag nga nakadawat sa kaluwasan. Amen. Tungod kay gayunan gyud, dili accidentally nga nakaabot mi sa jail sa prisuhan. Ituyo gid igsuon nga giulan dili mi makagawas sa police station, ulan kayo sa gawas. Kay naa di ay pawalihan, nay usa ka kalag nga nidawat sa kaluwasan sa prisuhan. Salamat kayo sa Ginoo sa maong kahigayunan. So wala mi mag-expect nga naaday dito. Nagulat nga na priso. Nagulat siya nga kanug sa pulong sa Ginoo. So muna atong mga kanunay kauban sa diri sa police station o sa street preaching. So muna siya atong coordinator diri Pastor Gabriel. Kanunay nato ni nga makauban gyud siya dinhi matag Martes. Salamat kayo o God bless. Street preaching na punta ron.